Galak ti bulong parya nga ilaok ti balatong tinami. Parya nga bulong. Bilagaw pagiklaw kanya itanay. Balatong. Latong. Di ka po di ako makuha. Di ni ulin nyo. Jai pantag jai banger. Kabidya bangir. Dan guys, no matati karnin. So nga ginangdang na kanumot. Kabidya bangir. Jai adado. Pirmi ka nung karnin. Sarunay samat. May bulong ti parya. Na balan. Balong. Sa utapan di bangir. Diyan na gadigyan. Man, sa kintaitan niya. Awan ulag na ita. Nagsamak di dapat maulag agad yung ulag mat. Sama. Haan. Itan na. Paita? Samot baka daulan. Di pa maulag yung ulag. Siyo. Toy, lumpot lang toy ng samot. Ayan guys. Lumsot dan. Ay, Song kayo pa ini kasama-sama. Ya. Gusto na singkamas ka timbangkan na eh. dito parya. Sayang nyo, simbangkan na singkamasan. Hindi ka nagtubot eh, ang kita ide. Si anay kami. Sungarod. Nabunga na pa eh, tayo ide. Bulong paryag ti kabakiran. Nabunga na ni. Dapay bunga na. Yan eh. Tanyo ah. Yan yun ah. Wala nagdulinan. Di na. Dapay bunga na ni Toy, dapay toy. Naramanday to, lalo na adukuma. Isaw-saw ti bugdong ilingta. Hindi kita paryaan. Nagdumog gamta ni ah. Di so kumadilok ti manukan. Papaya nga rod. Papaya kayat da. Bulong parya. Muda nga bulong paryahitan. Ayaw bait lang. Ayan eh. Muda nga rodan. Libre nga bulong parya ta nagtubod si Bakir. Ket simbambot kayo nga nangala. Yo, hagayon kay bakit data ulog.
Layo ulag tamat. Damin, baka daulag istoy. An ulag ta. Bugawak. Manok. Syo. Yo. Sa itan mang. Daitan ni. Dabunga naman nun. Arsit bunga. Dabunga. Manunot. Ay, pipay. Adubunga na pay ni. Halo uman. Parya. Ang pera bong. Guys, name. Andaman tumanan guys. Ta danti panan mi nga sa bali.